Manaog mi ani, boss? Sige, naog sa ninyo, tanaw na to kung say guba. Naog sa boss. Boss, dili ka na sa iyang tungol? Bitaw boss, basing giyutian na nimong motor. Ay, kumuluod ko boss. Para matapangan lang ko nimo. Sorry kayo. Ako ra mo kong asawa pwede mo lingkod aning motor nako. Boss, boss, boss. Hala. Ang sama ni sir? Dili po ni sa gasolina, kay daghang pug gasolina. Basin sa engagement na sa imong motor. Boss, basin sa dashboard di mo na boss. Lagi, hinayin po ang insight ba? Manaog mi ani, boss? Sige, naog sa ninyo, tanaw na to kung say guba. Naog sa boss. Unsa kay guba ani, no? Boss, dili ka na sa iyang tungol? Bitaw boss, basing giyutian na nimong motor. Dili oy, umay na inom mo kan, soft drinks. Unleaded man eh. Nya, boss, unsa man ni boss? Magpaabot anak kanon sa muandar. Basig mo andar ni taod-taod, tan-aw sa nako mga wirings. Boss, basing punder ang sprocket ana boss. Unsay punder? May magsuga na. Basig na yung wagi ron, mga tagtabang. Kana boss. Ay, salamat boss, naka. Di mo andar ang motor ba? Naunsa ka ni? Ing nabi, nga musakay mi sa iya ha. Boss, pag makasakay mi siya, dili na may maplite si mo ah. Ito sakay-sakay ano nila ba? Ay, anong pasakay mo pa nga di pa na akong pasahero. Boss, tabangin sa kubi. Hakot-hakuta sa niya akong mga pasahero, nagdali mo sila good. Ay, kung nagdali na sila, nagdali pod mi. Maong di ko katod ana. Grabe po ka boss. Oy, tabangin sa kuba, karon bitaw ko manghanyo nimo. Ayo mga kumbana ng trabaho nimo ha. Ang dali bi mi. Unsa man pud ka mamasahero nga dapat kondisyon na imong motor. Trabaho nimo nga puros man palpak. Paning kamuti nagmandar na unsa di kuan ana. Masigwa na nay gasolina. Oh, hilis na nag mga bolt. Boss, wala gyud ko ilain kaduulan ba? Boss, tabangin ko muluod ko boss. Para matapangan lang ko nimo. Boss. Na ba karon lang kuan good? Ayaw pupugsan tao nga di magpasakay. Anad man mi mamaklay. Okay no. Sorry kayo. Ako ra mo kong asawa pwede mo lingkod aning motor nako. Kung ako ra pong asawa ang pwede mo sakay. Una lang mi. Paning kamuti na imong motor nga mandar na. Pasahero nimo oh, mapanos na. Ginadalag load-load daw, wag ginitabang. Unsa man? Mubaklay na lang mi? Mas mahaya pa boss, para di mamalangay. Kadali lang ha, basig na nabikila ni. Na, niara man dayo, naluag man ning spark plug di ay. Dobe, pandaw na tog basig mo. Nakaraman day na. Abi natug na unsa? Niluag na yung spark plug oy. Tara, tara, tara. Naugi sa mang be, naunsa man be. Ora magisid og atong motor. Sig nahubsan tamang ba. Naunsa na Kung akong pa'y nagdali ta. gas ani. Dawa na gyud. Na, unsaon man ni ron? Oh, wala na gyud oh. Kanina lang gyud nabili na skilid. Wa na gyud sulod. Di ka kaabot oh. Malas gyud. Ano saan na boss? Nahubsan lagi mi boss. Asa tayo mong pasahirong babae? Dito ron to sa Cruising Kamatis boss. Ah, mao ba? Basta, mas malas oh. Nahubsan yung gasolina. Mayo kay wala na yung babae. Murag luag na yung tangke oh. Kanang sabay na lang sa kasila kay nawa man tayo gasolina. Pasabayan na lang niya kung asawa be. Boss, kita na daot tanggay na gitabangan ta. Di ba wala? Karon boss, makabalos juga. Diha ipod na. Diyan ka na ako ba? Pero, luoy man. Pwede boss, kay nagdali po ni ba? Boss, kung imo ng tabangan, mag-anad na. May na makaamgo siya, biyain na. Bitaw, no? Tara. Boss, boss, kayo na ba? Boss, boss, boss!